Do na tay kuan diri no, Xiaomi nga air fryer 6.5 liter. So nagpalit tag air fryer kay ang benefits aning air fryer kay dili kayo ta sige og kanang gamit og edible. Bali diretso ra nimo siya, mura siya oven ba kintahay. So kini atong i-unbox. Ang worth ani is naa sa 4,000 man ni kapin dayon, naka-sale siguro mo nang nakakuan ko mga 3,200 na lang. So atong tan-awon di kabalota nga ang kaning Xiaomi gyud nga kuan no produkto kay nindot gyud ni siya, gani nagama man ni sila mga cellphone. So atong i-unbox ug unsa gyud ni siya ka nindot ba or nindot ba gyud tinuod. So kung maganahan mo ani no, maganahan mo ani nga produkto, pwede mo mag-order sa kuan TikTok or sa Shopee. Ako lang i-kuan diha ang link. Dayon kung sa TikTok, tanawa lang pod ang yellow basket, guys. Di kita magansi sa kuan ani. Silyado kaayo. Yang papel. Yay. Yung manual. Ayos po. Okay. 6.5 liters ni siya, guys. Ang color ani is puti ang akong i-order ani. Hala, ninduta uy. Bugat kay siya, guys. Xiaomi, amazing ka talaga. So mo ni iyang tiil sa plug. Doon na po jay ko ano sa kuban. Okay kayo. Mo ni iyang likod, guys. Na siya exhaust sa hangin. Dayon mo ni iyang ulo. Dayon mo ni iyahang atubangan. Wow, nindutay siksik ayo. Wala siya yung mga pindutanan kaayo. Tanaw na to, ablihan ako ning kuan. Saan ni? Kining kilid niya. Lah. Oh. So muna yung sulod, guys. Na siya tray. Kuan siya kanang non-stick. Mo niyo, gidak-on niya. Sa kadangaw na ko. Sa kadangaw po. Guwapo siya. Metal. Plastic ang diri. Dayon iyahang kuan. Saluranan. Butang ni mo ni siya diha. Dayon. Butang po ni mo ni. So pwede na ka magkuag-kuan re. Isda. Dayon. Murag pwede ni siya mabasa, guys. Kita ko sa video ani, pwede ni siya mabasa. Maligo. Ligo ni mo. Dayon. Tanaw na to ang iyahang ilalom. Muna siya. Muna yung ilalom mo. Na dito ang ihang coil. Metal ni siya. Dako gid siya. Siksi kayo. Puti. Puta eh. So, muna yung itsura sa ato ang Xiaomi nga kuan, guys, air fryer. Kung ganahan mo ani mo palit, i-click lang ang yellow basket. 6.5 liters ni siya, guys. Di gid mo magmahay ani kay pastang gwapaha oh, sinaw ba jud ayo.